Hello everyone! Welcome back to our YouTube channel. Labi kayo ang weather sa gawas, hindi kayo init. 5 o'clock na ng hapon, so hapit na mag-Maghrib time prayer. Mato ni Sara sa mosque, sa masjid, at dito ko mag-pray for al-Maghrib. Wapo kayong lugar dito guys, kay napalibutan siyang mga bermuda, mga punuan, presko ang hangin. Feeling ko dito ma-relax, feeling ko murag nasa Pilipinas ko guys pag mag-stay ko dito, kay murag ma-imagine ako nga na ako sa kalayugan, sa amuan ng daghang mga sagbot-sagbot. So, see you guys! Waiting sa driver na mo. Only view sa gawas. Hilog kayo, walay tao, walay saba. Ganahan kay ko diring dapita, ma-relax ko. Walay samok. Peaceful. So, di anami guys. So, maglibot-libot sa amin ni Sara. Karayot ako siya na siyang ipalibot-libot dire. Parang mag-road trip ba? Tigaw kayo siya. Kaya ganiha, gahilaka man siya. Kaya ako man siyang gibiyaan. Nag-deliver kong order. Yan, ato po sa isdaan. Yan, wala ko siya kaya kung ato kong isdaan, maghikap-hikap na siyang mga isda. Manimaho na pagtaan eh. Manawa na ako gahilaka na siya paglakaw na ako. So, na konsensya ko, naluoy ko. So, ako siyang gisuroy-suroy. Libot-libot lang mi guys. Nagkuman akong pray sa al-Maghrib. Muadto mi sa Burger King. Dahil sa Burger King, naa sila dito ay indoor na playground for kids. So, pwede siya dito magdula og slide. Ganaan man siya magdula-dulag slide dito. Diba, Sara? Sara. Say hi. Say hi, Sara. So, hi people! Kamusta? Bisaya vlog dahil ni Sara, no? Sara, nakasabot ka Bisaya? Bisaya ta, Sara, ha? Tarungan sa nato, Sara, ang atong kamera kay murag kagbungon na. Okay ra ka, Sara? Are you okay? Okay. Okay. Mura ni siyang bangka ganiha guys. Naghilak paglakaw na ako. Mamamahon mo guning bataa. Kung biyaan din ako, mura ni siyang baka mo hilak. Usog kaayo. Nang karon ako ni siyang dadoon sa Burger King para magduwa ni siya dito slides. Naman sila yung indoor playground sa Burger King. And kuman ako pray sa al-Maghrib sa masjid. So, mato mi o Burger King muna akong plano para niya. Para mag-enjoy siya. Diba, Sara? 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 Gusto ka magdulag slide, Sara? Makasabot man siyang Bisaya, guys. Bisaya, Tagalog, English, Arabic niyang sinultian. Pero makasabot ni siyang Bisaya. Niya usahay. Magsalita, magstorya na siyang Bisaya. Ni siya masjid sa mosque. So, nahuman ako pray. So, ano siya view, guys. Mura siya plaza. Napalibutan ang Bermuda. Yan ay mga puno ang dates. Mura, feeling ko,
pag magstay ko diri murag na ako sa Pilipinas. Relax kayo ang palibot guys, presko ang hangin, nya wala kaayo tao. Hinlo kayo ang lugar. Yan si Sarah o gahigda-higda pa siya sa Bermuda. Piling niya banig yung higdaan niya. Si higda pa si Sarah. Limpyo kayo diri guys, kay sanitize nila diri. So likod-likod sa kukaryot dire kami ni Sarah. Kuman ani, matumig Burger King para magduwa ni siya slide dito. So murag naami sa kalayugan guys. Feeling lang nako murag nami sa Pilipinas. Ayan, muna siya ay masjid. Nasa likod na mo. Yan na siya mga punuan. Green na kahoy. Dates. Muna siya ay bakery muscat. Likod anak Burger King. Na siya mga punuan. Relax kayo diri guys. Di kayo siya matao. Peaceful. Wala isamok. Limpyo ang lugar. So diyan nami guys sa Burger King mauni si Sarah. Yang paborito. Magduwa og slide. Yan, ligaw kayo siya. Muna siya slide. Siya diya mag-slide. Yan, siya rapon usa. Way laing mga bata nagduwa. Limpyo pud kaayo kay sanitize kayo nila. So nag-order muna ako guys o salad kay nagutom ko. Nag-order kong salad. Kamatis, cucumber, lettuce, sweet corn. Yan, naapoy kids toy si Sarah sa kids meal niya na siya toy. Si Sarah, nalingaw na siya sa iyahang slide. Ako niya pa nung balinga, nag-enjoy na siya iyaha. Nag-order ko pagkaon kay for sure magutom ni siya, hindi ko mag-sure. Yan siya, oh. Kayo siya. May indoor playground sa amo adapit pod pero kuan man gud kaayo kanang medyo atong dapita na ubang mga bata nagduwa, so ako siya gidala diri sa Burger King kay dool raman po ni siya sa may masjid sa mosque. Diri na lang siya at least kuan kayo siya mag safe pa. Safe magud kayong panahon karon kay dahil sa COVID, so kinahanglan magdoble ingat. So limpyo kayo guys kay kuan kayo nila sanitize. Tingnan na kayo si Sarah sa iyang slide. Nako niya tagda. Sumukaon sa kay gutom ko. Nani yung kumukaon guys. Pasensya na mura yung kong baka. Favorite kayo na ako ng salad. Green salad. Hindi akong paborito. Guys, kay kumukaon ko inani gyud akong natural nga pukuan, mura gyud kong baka mukaon basta ako gutomon. Paborito na ako salad kaysa mga meat. Di ko kayo sa mga meat. Salad na mga gulay, isda mo na ako mga paborito. Sa mga meat, di ko kayo. Kaya na ako mahurot ang isa ka bowl na salad.
Sumukaon sa ko guys. Let's eat guys. Ang akong anak, naligaw na siya iya sa slide. Ano ko niya tagda. Let's eat guys. Nabi kayo ang ilang cherry tomato. Naligaw na si Sarah sa iyang slide. Ano ko niya tagda. Sumukaon sa ko Sarah. Sige, mag-play lang ka diya Sarah at mukaon sa ko. Limi kayo ang ilang salad diri sa Burger King. Nani yung mukaon guys. Mura yung kong baka. Pasensya na. Kapit na ako mahurot guys, oh. Sugi ko mukaong salad guys. Maragi ko baka mukaon. Ako pa nung baligan ni Sarah. Nagtuman na din siya iyahag slide. Hindi ako tumon na na. Tagda ni Sarah. Ayan, gutom na siya. Paningot. Paningot si Sarah. Na Sarah, hinay-hinay. Gutom ka, Sarah. Gutomin daw ng batag. Dulag slide. Paningot. Gusto pa daw ko siya mabalik sa slide. Yeah, very good. Paningot ka, Sarah. Paningot ang taong bata. Na siya'y free na toys. May free toy sila sa kids meal pambata. Hilig kayo na siya ketchup. Favorite niya ketchup. Nahurot yun na akong salad guys, isang bowl. Kamatis na lang nabilin. Kakaw ko. Hurot Sarah, oh. Hurot mami, oh. Hurot. Si bye-bye na, Sarah. Si bye-bye. Bye. Bye. Thank you for watching, guys. See ya. Till next time.